karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Daghong sasapa. Rodel! Nga naman ka, oy, di magkapatubag! Rodel, hain man ka! Oh. May anino nga mitunga sa ibabaw. Sa bigas tampi sa sapa. Si Rodel man to. Rodel, asa ka pa ingon? Huwat ako! Rodel! May nalang kay hayag ang buwan. Klaro kaayo ang daan. Medyo siot naman ang kasagutan din niya. Rodel, huwat ako! Ano bang dili magkamutingog? Rodel! Kasi magkabati na ako. Pero kusog na magkaya akong tingog. Asa man na siya paingon. Miliko siya sa lugsumon nga daan paingon sa busay. Rodel, makunsa ka diyan sa busay! Rodel! Rodel! Ah! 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 Okay. Rodel! Manoy, wa man sila mamalik. Matuog na lang ko dis Katrina ko, eh. Sige. Cheers naman sa gabi, eh. Ay, dili na sila mamalik ko, eh. Sabrina? Sabrina? Sir Rodel? Hindi na day mo? Kain si Sabrina. Wa pa siya din, sir. Kamong duha ang wa din sa among pag-abot, sir. Sabrina? Sabrina! Ay, ko. Tubig. Hindi ako sa tubigan. Agay, kasakit sa kutil. Di ko makabarog. Agay. Saan ako nahimutangan? Sapa. Di ako sa sapa. Kasakit sa kutil. Tabang! Tabang! Sabrina? Sabrina! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sa sapa. Basin tuwa siya sa sapa sa banlot. Unsa? Dili mahimo nga moadto siya sa sapa sa banlot. Dali ka ding. Pagitaon na to sa sapa si Sabrina. O ikaw, Annalisa. Lakaw sa dakong bay. So siya kung tuo ba pa yung si Sabrina dito? Oo, sir. Dali na ka ding. Manglugsong na ta sa sapa. Okay, sir. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Ma'am, tingog, ma'am! Sabrina! Di ko makabarog. Ni samot kasakit ang akong tiil. Tabang! Tabang! Di na ko matunog ang akong mga tiil. Rodel! Rodel, tabang ako! Rodel! Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain ka! Mingo naman din sa sapa si Rodel. Murag imposible mga manaog din sa sapa si Ma'am Sabrina. Dali ka ding. Mutungas tas ibabaw. O sir. Sabrina! Sabrina! Lo, Elmo! Lo! Lo, tabang, Lo! Lo, Elmo! Oh, Lo, ako ni Lo! Lo, bihis sa ripultahan! Doon akong problema! Nausa man ka, Narisa. Lo, nawa si Ma'am Sabrina, Lo. Huwa pa siya manhidin, eh? Ay, wa man.
Nganong naghisgot ka mo sa pangan ni atong babayhana? Madam, si Ma'am Sabrina, dito sa bayo niya, kalit lang siya nawa. Oh, patay na to ugma nga makitaan. Ayaw sa pagsuki sama na madam oy. O nganong dili man ko makasulti ana, nga maumang gyud na ang mahitabo kung ang tao ining dapita kalit nga mawa. Lo, kinahanap ang itao na to si Ma'am Sabrina. Manawag tag mga silingan. Pero bahadlok naman ang mga silingan nato nga mutaak ining kapita. Kita na lang ang mutabang sa pagpangita ni Ma'am Sabrina. Hain man day ang maing laki kong anak. Nangita sab sila dito sa sapa. O ganong dito man sila sa sapa mangita ni Sabrina? Nagduda lang ko, madam, nga may adtos Ma'am Sabrina dito. Oh, kung miadto siya sa sapa o gabiing dako, nangita gyud siya sa iyang signos. Ay, dali. Ay, kung kuon ka ang labing duol kang silingan, basin pa di ay kung may maluoy na to ug mutabang. Ay, lisura na, Loy. Di lagi gumimuta ka na sa paas banlot no, lisod kayo. Ay, pero ay nawa, magoy ang asawa sa among agaw. Maluoy ang tahon mo, tabangin mi ninyo. Adi lang gid mi mo na sa paas banlot no, sinsya kayo, nalisa. Lo, dali na lang. Dali na lang tamamugusan ng mga tao ngawi kasing-kasing. Dali na, Lo. Sorry gid kayo ninyo, gid. Sorry gid kayo. Ay, sige. Ay, dili man kahak mo maluoy. Adto na lang me. Ay, Annalisa! Ay, what na ko day? Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain man ka! Sabrina! Si Rodel, layo naman tag-naabtan sa pagpangita niyo Sabrina, oy. Karding, di ta mamauli kung di na ito makita si Sabrina. Ma'am Sabrina! Ma'am Sabrina! Oh, nabalik na dahil sila si Annalisa. Ma'am Sabrina! Oh, naasab si Lolo Ilmo? Ma'am Sabrina! Ay, Ma'am Sabrina! Hain man ka, mamay! Hindi, gawin tao, Ma'am Sabrina! Lo, atong subayo ning Dan paingon sa patay nga busay. Ay, dili na maayo. Nga mula hospitaliya sa patay nga busay. Lo, mamasin lang ta. Ay, nga Kay- naman. Ganahan ba ikit si Ma'am Sabrina nga muanhas patay nga busay? Unsa? Sige na, Lo. Ma'am! Ma'am Sabrina! Annalisa! Asa mo paingon? Sir Rodel! Paingon mis patay nga busay, sir! Pagbantay mo sa iyong tumban, ha? Lo, dali na. Mulugsong na ta. Tabang! Rodel! Tabangi ko! Sabrina! Si anak ka ron. Tabang! Ma'am Sabrina! Tabang! Annalisa! Di ako sa ubos! Ma'am Sabrina! Hain ka! Tabang! Di ako sa ubos! Tabang! Lo, dili lang ta mula sa ubos. Ay, bitaw. Ay, marag imposible man nga. Maabot in sa pita si Ma'am Sabrina. Bitaw. Sige, mamalik na lang ta sa ibabaw, Lo. Ay, unsa mo? Oh, sa to. Wala tong singgit, Lo. Ay, bitaw. Ay, singit. Umod. Nasa ubos ka ng singgit, Lo. Si Ma'am Sabrina ron, Lo. Ay, unsa? Lo, dali na. Sir Rodel! Sir Rodel, dali mo sa patay nga busay! Misinggit sa Annalisa. Annalisa! Unsa mong gisulti? Dali mo sa busay! May misingkit sa ubos! Oh, may misingit ko sa ubos, Sir Rodel. Dali, atong susihon. Annalisa? Lolo Ilmo? Sir Rodel, salamat nga nakalugsong na budinis patay nga busay. Tangiog na ining dapita. Unsa inyong nabati din Singgit, sir. Unsa mang singgita, ha? Babae o laki? Murag babay.
Murag si Ma'am Sabrina. Ma'am Sabrina! Ma'am! Sabrina! Hain ka! Sabrina! Ayaw na magtingog. Pamatiun ta ang palibot. Wala namang singgit. Pero nabati yun na mo ang singgit. Duha kay gayon nga nabati na mo ang singgit. O tingog yun sa babay. Sabrina! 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 Ay, Tuwa pa sa upo sa sapa. Dali mo! Atong susihon sa tubigang yun! Uy, Annalisa! Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!